Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 12, giuluhan og ang katawhan sa libro, bahin 2. Ang atong teksto makita sa Buhat 17:11. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bugos nga pagkamasibuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti. Kapag laom, si Ellen White ug ang iyang bana nakig-uyon kang Bates mahitungod sa pagka-sentralidad sa Biblia. Ang iyang libro ni adtong 1851 siya nagsulat, "Akong girekomendar kanimo, minahal nga magbabasa, ang pulong sa Dios ingon nga maong sulundan sa imong pagtuo ug pagkinabuhi." Og 58 ka tuig ulahi mibarog siya atubangan sa 99 Conference General nga sesyon uban sa usa ka Biblia sa iyang mga kamot ug nag-ingon, "Mga igsuong mga lalaki ug babaye, akong ginarekomendar kaninyo kini nga libro." Ang iyang katapusang mga pulong nga gisulti ngadto sa Konferensya General nga sesyon sa Iglesia nagapadayag sa pagbati sa ang ministeryo sa milabay nga kapin sa duha ka mga dekada. Si James White ni adtong 1847 naghisgot sa talagsaong kalabutan sa Biblia sa pagmugna sa doktrina sa Adventista pinaagi sa pag-angkon nga ang kasulatan mao lamang ang sulundan sa pagtuo ug kinabuhi. Sa katibuk-ang matagnaong ministeryo sa siya misulat nga ang matuod nga mga panan-awon gihatag aron sa paggiya kanato ngadto sa Dios ug sa iyang nasulat nga pulong. Apan kadtong gihatag alang sa bag-ong pagsulundan sa pagtuo ug pagkinabuhi nga bulag sa Biblia, dili gikan sa Dios ug kinahanglan isalikway. 4 ka tuig sa ulahi gipasantop usab ni White ang mao nga punto. Siya nagsulat, "Busa ang matag Kristohanon adunay katungdanan sa paggamit sa Biblia, ingon nga usa ka hingpit nga sulundan sa pagtuo ug pagkinabuhi. Kinahanglan siya magaampo sa mainiton nga tabangan siya sa Espiritu Santo sa pagsusi sa kasulatan alang sa tibuok nga kamaturan ug alang sa iyang kinatabuk-ang buluhaton." Dili siya gawas nun sa pagbulag gikan kanila aron sa pagtuon sa iyang buluhaton pinaagi sa bisan unsa nga mga gasa. Kita magaingon nga sa panahon nga kini iyang buhaton, iyang gibutang ang iyang mga gasa sa sayop nga lugar ug magakuha sa pinakapeligro nga baruganan. Ang pulong kinahanglan anaa sa atubangan ug ang mata sa iglesia kinahanglan ibutang niini ingon nga sulundan sa paglakaw ug patukaranan sa kaalam nga sa diin pagatun-an ang buluhaton sa tanang maayong buhat. Sa laktod, ang sinauna nga mga 70 Adventist misalikway sa tradisyon, pagbulutan sa iglesia ug bisan pa ang mga gasa sa balaang espiritu sa ilang pagmugna sa doktrina. Tungod ni ana nga panghuna-huna, may hinungdanon sa pagpangutana kung asa kita ingon nga mga Adventista, individual ug pundok karon sa topiko sa otoridad sa tanang mga kahimtang makita nga kita mahuyang bahin sa Biblia. Kapag laom, karon mao ang labing maayo nga pagsulbad ni anang mga problema. Karon dayon samtang kita nagaampo, buot ko nga inyong itugyan ang inyong kaugalingon sa seryoso nga pagtuon sa Biblia sa adlaw-adlaw. Nganong dili nimo sugdan sa mga ebanghilyo ang mga sulat ni Pablo o mga salmo. Ang mga hinungdanong butang hinuon dili kun asa ka magsugod sa imong pagtuon. Apan diha sa espiritu sa mga unang Adventista, imong itugyan bisan tunga sa oras nga pagtuon sa Biblia matag adlaw. Naibalo ako nga mga kabalda kini sa imo nga panahon sa telebisyon, apan kini maayo. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa espiritu sa mga pioneers sa Adventista nga mao'y sundanan sa pagkamainiton sa pagtuon sa imong pulong. Hatagi kami Ginoo og kaalam nga among masabtan ang tanang pagtulunan sa imong gingharian sa dihang kami magasugod sa pagbasa sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Hesus. Amen.